Hello guys, good morning guys. Update kasudan Inday Vlogs guys sa sayos kabuntagon. Muni gihimo siyang inahan guys. Lumpia. Lumpia guys kato miaging paan ba? Miaging gabi gihimo ano siya lumpia parang bawnon-bawnon sa school. Si Inday Vlogs nakatuog pa. Atong pukawon sa Inday Vlogs. Inday. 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 Pukaon guys, maragig mantika guys. Kita mong mantika bisan ituwa di ganun tagak. Na, okay panginano ba? Inday. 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 Di man bangon si ate oy. Inday. Ana, di gyud mo bangon si ate. Magluto sa mi guys ha. Luto sa iyang inahan og lumpia. May nang inig bangon ditson lang kaon. Nindot yung may inahan guys yung mag-atiman sa anak. Ikamahaw ni og ipa ni Udto. Mga guys. Kaon ka naman ka. Nga dere humay. Kung agmami humay, kaon ka lang. Ha? Humay? Kaon ka humay? Lami. Lami. Inday. Inday. Alas niya, kape na. Alas na kape, malita. Iserbayan ni Agi na. Malita ka ron. Mag-exam na ba mo? Ha? Mag-exam mo. Mata na. Ha? Uy! Bernes karon, Friday, pero muskol ta karon, aron maka-review ka. Kaya aron Monday, Tuesday, exam. Dili tayo yung eskwela karon. Si Kuya gani, exam ni Kuya karon. Tama, di ba mo na? Si Sir, gani harang ni Agi. Hiingon na si Jinpit natulog pa. Ang kuon, tuwog pa. Ano? Sige lang. Inana gina siya pukaon. Nana gina siya pukaon, no? Ha? Oy! Hindi mo school. Di mo muskwila. Gano'n man? I-compare na to, Inday, sa imong kuan, Inday. May gano'n, hindi ka mo school. Hmm. Gano'n man? Bye. I-compare na to sa imong mga video before Ha? pukaon ka. Di ka mo school? Ganahan kay ka muskwila. Mo school ka, dili. Or dili daw. Gano'n man? Asa may nakitabo? Live? Live without you? Napa may klase tomorrow may klase. Saturday karon kay Friday pa man ha pa may klase karon. Sa may rason na dili mo eskwela? Friday. Ha? Sige, magbalik ng Friday pala. Sige, balik. Thursday pa man gahapon, ay. Thursday, Huibis ba? Huibis. Ugma pa man sa Saturday. Ugma way klase. Kung saan yun kakapoy guys, no? Kaning matog ba? Niya pukawon ta. Niya pa eskwelahon. Pag yun, na kapoy. Mugin ni bata guys. Ang bata guys, ugway magayad. Di yun ka eskwela. Nidyo ginikanan. Ang bata. Nindot yun kay guys. Nga naiginikanan ba? Kay ug inana, pasagdaan ni mo. Wag yun. Magdakong mo'y grado. Di kahibaw ga. Na kayo. Kuan man. Dili man dyan mo eskwela. Og dili ni mo pugson. Di mo eskwela ay kay mas ganahan pang matog kaysa mo eskwela. Na. Sige na. Bangon na. Yung alabi na 101, nindot kay katog. Aga. Magsige lang tag katog, ane? Watay lang mahims, ane? Magsige lang katog. Na, luto na ba, oh? Hina kay hapit Na. na nalutong ako ang gilumpia nagi Sige na. kuan. Nga di ba mo eskwela? Live. Ha?
na muskwila? Di ka muskwila? Di ka muskwila? Absent ka? Uy! Pagtaarong ka. Nabarog na ka muskwila ta, oy! Anak guys. Unsa may rason nga di ka muskwila? Napabangunan na kayo na. Maki... Nagilutuan na ba kasi mong inahan, no? Kay... Napagod na ni. Nakasize naman ka pininday. Mm. Imong klase... Ay, forward ko ni sa imong maestro, parang kuanan ka dito, sultian ka nga. Ginpit, kinahanglan, ang bata may grado. Mm. May grado gid ang bata ginpit Ngayon kay. si Sir karon na magsulat ta ani. Unya, kung absent ka ka, wa ka kabaw silang isulat. Ya ka Monday, Tuesday, mag-exam. Mura lang magdamgo. Wa ka iswat. Mura lang magdamgo Wala gyud. ka iswat kay wa man ka kabaw ugon sa ilang. May lang magdamgo kwarta o magdamgo numero. Agoy. Ala sayon. Oh, sige na, may na nga kuan. Sayon ko no. Sige na. Da pa man.